The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 3 verse 1, My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, For length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, How happy are those who hear the word of God and obey it. Following our customary procedure, the next few moments are devoted to silent prayer in order that we might be properly and academically prepared to concentrate on the teaching of the Word of God. We have to use the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Therefore, let us pray. We consider it a privilege, Heavenly Father, to have the freedom and the opportunity of fellowshipping in your word. We are grateful that through your grace you brought us this time in this Bible study to take in your precious word, which is the only shield we can equip and arm ourselves to confront any false teaching that religion tries to spread in this devil's world. We now pray that you give us the concentration through the filling of the Holy Spirit. Challenge and motivate us through the things you are going to teach us. Make these things a blessing to us. All this we ask in Christ's name. Amen. Well, once again, we are here in good health, alert, clear mind, all alive, on kicking, all because of God's kalooy, gugma, kortesiya, o grasya sa Diyos. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Why? Because grasya kining tanan. Ato na sab kining sagulan sa atong binisaya nga sinultihan aron kini atong magpaklaro kanimo for those who would prefer the Visayan version of our Bible study. So, aniya na sab kita o magasugod kita sa paghisgot. First of all, aniya kita sa panahon nga ginganlan og panahon sa simbahan. Nga diin kining maong panahon sa simbahan natawo kini og niadtong higayon sa Pentecostes nga diin mikunsad ang Espiritu Santo og naghatag kini og gahom niadtong mga apostoles, mga disipulo. And so we started with this age of the church from that very time. And all those people who believe or who have heard the gospel and then believed in the gospel, which is the basis of our being Christians. Una kita magpadayon sa atong mga gimbuhaton ingon nga mga Kristohanon, ikinahanglan ang atong pagdawat una sa tanan sa bugtong anak sa Dios, si Ginoong Hesukristo nga nagpakamatay dito sa krus alang sa atong mga sala. Mao kana ang Yahweh sa tanan. So by believing in the Lord Jesus Christ as your personal Savior and Lord, then ikaw nasud niining plano sa Dios. Diha ka mahimong anak sa Dios.
Ikaw silyuhan o timbrihan sa Espiritu Santo. Ikaw hatagan dayon sa Dios sa kinabuhing wala na'y katapusan. Ikaw nahimo ng anak sa Dios, a child of God. Ikaw ang imong ngan is already written in the Lamb's Book of Life. Nga dili na ka na mapa hangtod sa hangtod, never to be blotted out. And now, that qualifies you to live with God in heaven forever. O kining panahon sa simbahan sa ato ng gihisgutan, this is the most exciting age of believers. The most exciting. O gawas pa nini kini ang panahon nga diin ana ay angay-angay nga mga pribilehiyo o angay-angay nga mga oportunidad. Equal privileges and equal opportunities. O gawas pa niini kining maong panahon or age is a unique age. Talagsaon ra kini. Apan mausab kini ang kinainitan nga bahin sa bugno nga espirituhanon, angelic conflict, the most intensified stage of the angelic conflict. Kaninyo o kanatong mga magtotoo ato na kining masinati, mabati, ining higayon nga nagkainit na gyud ang away nga langit nun. And then, this is the age of grace, panahon sa grasya, panahon sa apostasya, nga di nang kadaghanan sa mga tao are departing from the truth, nagkalayo na sila sa kamaturan. Gawas panini kining maong panahon is called mystery age, tinago nga panahon or mystery age. The age where every believer is indwelt, gipuy-an sa tulo ka sakop sa Godhead, Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos Espiritu Santo, anaa nagapuyo sa matag magduto, nagapuyo diya sa lawas. Every believer is provided by God 40 irrevocable things at the moment of salvation. O kining panahon na ang tanan nga mga magtutuo gihatagan sa Dios sa kasangkapan. Una niini ang Biblia nga kumpleto na, Old and New Testament. Kaduha ang pagkalabang makagahom sa Dios Espiritu Santo. Ikatulo mao ang Dios nun nga plano alang niini nga atong panahon, church age. Unya ang ikaupat nga pagsangkap sa Dios mao ang tukma nga magtutudlo, pastor teacher sa matag magtutuo. Ikalima mao ang imong tinagong privacy of the priesthood. O ikaw ana ay kagawasan, ana kay privacy of your being a priest. You are a believer priest. Nga kauno mao ang logistical grace support, ang pagsangkap sa Dios sa imong pagkaon, sa imong business, sa imong pamilya, o imong trabaho. These are what we call logistical grace support nga gikan sa Dios alang sa tanang tao, aron lamang kini sila mabuhi o makaamgo nga gikinahanglan nilang Dios o ang Dios mahimaya nini. So that's the sixth, logistical grace support. O ang ikapito mao ang espirituhanon nga kagawasan sud sa ginganlan ta sa in English og divine dynasphere. The other name for divine dynasphere mao ang protocol plan of God, the Christian way of life, ug uban pang mga synonym niini. Basta ana ka na espirituhanong kagawasan diha sa sud sa divine dynasphere nga diin. Ang divine dynasphere tuod mao ra kini ang bugtong lugar, dapit nga anaa ang hingpit nga kalipay. Perfect happiness anaa sa sud. So if you want to experience this kind of perfect happiness while you are still
in phase 2 of God's plan, din sa kalibutan, then have yourself remain there inside the protocol plan of God or the divine dynasty. Mora ka na ang bugtong dapit nga dinhi mo masinati ang hingpit nga kalipay nga dili matagamtaman sa kalibutan. Okay? So mao kini ang atong madawat gikan sa Dios, grasya kining tanan nga provision niya. Kung malikon, 7 kini ka mga dagkong mga pagsangkap sa Dios kanatong mga magtutuo. Ang Biblia, ang paglabaw magagahom sa Dios Espiritu Santo, ang Diyos nun nga plano alang nining atong panahon, age, ikaupat mao ang tukma, right, pastor teacher sa magtutuo, ikalima mao ang imong tinagong panimuyo inunta sa Visayan, privacy, ingon kanimo nga believer priest. You are a believer priest. Ang ikauno mao ang logistical grace support. Ang gisangkap sa Dios sa atong adlaw-adlaw nga panginahanglan. Logistical grace support. Ikaunom kanang provision sa Dios. Ang ikapito mao ang espirituhanon nga kagawasan, spiritual freedom inside the divine dynasty. Sud lamang sa divine dynasty o protocol plan of God or the unique spiritual life or the Christian way of life. Now, okay, naghisgot man kita sa niining maong panahon, age of the church. Kining maong panahon will culminate during the during the rapture. Mo culminate kini, mahuman kini sa panahon sa rapture, otherwise called the exit resurrection. Mao kini ang pagkabanhaw sa mga magtutuo, where all believers will be caught up, snatched away. Mura og kalit lang labni nini, inunta lang. Kung magamit ka na natong maong pulong sa Visayan, will be snatched away in the clouds, dito sa panganod, to meet the Lord in the air. Mao kana ang gisulti diha sa 1 Tesalonica Kapitulo 4, versikulo 16 o 17. Now, sa laing bahin, kining age of the church, grasya kini, age of grace. Now, ato kining pasabot kanimo nga, karong panahon mao pa ang ginganlan og normal evangelization or normal evangelism. O kini mao ning matawag ta nga grace period nga gihatag sa Dios alang sa tao nga makadungog sila sa maayong balita sa kaluwasan. Kini ang pagpakita sa Dios ang gugma. John 3:16 na imo naman ang nahinumduman ug I hope nga kini na sag-o na nimo kini. For God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. Mao kana ang pakitang gugma sa Dios alang sa tao, nga kung kini balibaran sa tao, isalikway sa tao, then anaa usab kay consequence. Busa ang John 3:36 says, He who has the Son has life, eternal life. But he who does not have the Son does not have the life. But the wrath of God, ang kapungot sa Dios, nga mao ang linaw sa kalayo, the wrath of God abides on him. So di na magdugay, we're going to have crisis evangelism. Imo namang makita ang mga panghitabo nining kalibutan na. Usahay ang tao, moingon na sila, wala ko kasabot. What's going on? Yan, anay mga hungihong, anay gira, unsa pa dihang mga katalagman. Okay, we have been studying the Word of God for many, many years. Ug atong marikol nga ang prinsipyo diha nga ang panahon dili na mo bintaha. I'm not scaring you.
But this is very clear in the Word of God nga naay panahon nga kining panahon magkagrabe, nagkaanam kining kagrabe. Busa kay karon normal evangelism pa man, ang tanan makadungog pas may balita sa kaluwasan, makadawat o makasalikway pa, way naga unsa samok diha samtang ikaw na minaw nini. Why? Because this is normal evangelism pa. Apan mo abot ang panahon, ang crisis evangelism na. Crisis. Ang grabe pag yun, nag-abot na yun sa tribulation period, human, sakgawa ang simbahan. After the church is raptured, snatched away, then what will take over is the 7-year tribulation period nga kinagrabihan nga kanang panahon sa kasaysayan sa tao. Grabe na kayo, hangtod ang mga tao niya ng panahon na wants to die, apan dili sila. Mamatay, kay paantuson pa sila. Grabe ang panahon na. Mao ni dito the worst nga hitabo nga panahon sa kasaysayan sa tao. Nga diin ang Dios mupadana og mga anghel na gyud ngay musangyaw. Mga anghel gikan sa langit, mga anghel ug yang gamiton ang 144,000 Jews believers nga mao'y musangyaw na gyud sa tibuok kalibutan. That's crisis evangelism. Karon normal pang evangelism. I want you to take note of that. Just like sa panahon ni Noe, the people were given grace period of how many days? 40 days and 40 nights. Unya, after the 40 days and 40 nights, unsay nahitabo? Kay saad magana sa Dios, God commanded Noah to shut the door of the ship, where how many entered the ship and were spared? Pilara. Only 8 people. Noah, Mrs. Noah, the 3 sons with their respective wives, equals 8. 8 total. And in fact, in Amos 8:11, sabi di saya, Amos, Kapitulo 8, versikulo 11, ang pulong sa Dios nagapasidaan kanato. Warns us in Amos 8:11 that there's going to be famine and thirst for the Word of God. Did you hear me right? There's going to be famine and thirst for the Word of God. Amos 8:11. Binisaya niini, nagasulti ang pulong sa Dios. Aniya karon, ang mga adlaw moabot na, nagaingon si Ginoong Hiyova, nga diha sa yuta, ipadala ko ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig, hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong ni Hiyova. Klaro kayo kana. There is going to be famine and thirst nga kadtong nagpaminaw sa pulong sa Dios nga sangyaw nining panahon na moingon tong uban nga kadtong salikway nini. Karon inigabot na niini giingon sa Amos 8:11, magsige na silang pangitag, ha, ba itong Bible study nga, sige diha, sa YouTube, ug unsa pa dihang nagasangyaw. Hay naman to. Nanay kagutmanan. Nanay kauhaw sa pagpangita niini. But it's too late. Because time is running out. Nagkamubo na, higala. Ang Diyos nagahatag kanimo niya ng grace period. Tomorrow, mark this, tomorrow may be too late. Pasidaan kini, this is a caution to the unbelievers as well as believers who have no interest, no desire, no time kunuhay to study God's Word. Pasidaan kini higala alang sa mga dili magtotoo. Ingon kanimo nga dili magtotoo. Ingon man usab sa mga magtotoo. Pasidaan ni. Kinsa way gana, way interest,
way kaikag, way panahon kunuhay sa pagpaminaw sa pagtuon sa pulong sa Dios. Hinumdumi baya, remember that we are right now in the grace period. O kanayahong tugon diha, panahon karon nga tawgon ta grace period nga gihatag sa Dios kanato. Paminaw, ang Dios nagasulti sa unsay buot niyang ipasabot ug iyang ipasabot ang iyang gisulti. God says what He means and He means what He says. For you unbeliever, here is God's caution for you. Ang tugon mando pahimangno sa Dios alang kanimo dili magtutuo mao kini. Believe in Christ and go to heaven, or reject Christ and go to the lake of fire. Santo pa, ingnon ta, believe, or else burn. Tumuo ka kang Kristo, o kundili, watay mahimo isugba ka. For you unbeliever, God's caution for you, imo pod kini alang kanimo magtutuo. Ang tugon mando pahimangno sa Dios kanimo mao kini. Study my word and believe and apply it and be a winner in life. Or reject my word and be a miserable jerk. Tun-i, tuohi, o gamita ang akong pulong, o kundili, latiguhon kanako aron ka makaamgo. Choose, my friend. Use your God-given free will. Ana kay kaugalingong kabubuton. Pagpili higalaw ay isuon gamitang imong kabubuton, learn and live, or live and learn. Pili. Akong balikon, learn and live, or live and learn. Kaya ang sayon nga paagi, kay iyahaman ka na sa Dios, kat uni-una, unya kinabuhi. O, ang lisod nga paagi, kay iyahaman ka na sa tao, pag kinabuhi una, unya ra ka na katuni. I hope you got it right. Pagpili ihapon. Okay? Again, you have two choices to make. Dili pa wala hihigalang ikaw matulid. It's not too late yet, my friend, that you can be straightened up, straightened out. God is a God of second chance. He's just tapping His foot, waiting for anyone who would heed to His warning. Mao kiniyang impasidaan. Does that make sense? Of course it does. It's God Himself who is saying that. Ang Diyos nagud nang nagsulti niya na. Again, balikon ko, let this be clear to you. It's just a matter of choice, right? But whatever choice you make, it is only you who is responsible, answerable, and accountable to your decision. Do you understand that? Well, napakitay panahon higala. Okay. Now let's take up the doctrinal blessings. Kanimo kini i-address kanimo magtotoo. This is for you, believer. You are now a member of the royal family of God, right? Okay. As members of the royal family of God, we are in this world, but not of this world, right? We are ambassadors of Christ. God provides all the spiritual assets to every believer for him to become a winner in life. Kita gimanduan to be steadfast and courageous in combating our enemies in this world. The world, the devil, and the flesh. Mao kini atong major enemies. Mao ni atong mga kaaway. Ang kalibutan, ang sistema nini, ang panulay, ang yawa, ug ang
kinaiyang makasasa. Mao kini ang tulo kakaaway sa mga magtotoo. Ang kalibutan, ang iyang sistema, ang yawa, o ang kinaiyang makasasa. Now, adunay duha ka matang sa escrow blessings. By the way, kining pulo nga escrow, wa man gyud kini hatagi og bili o gibugaton sa mga kasimbahanan o mao kini ang atong pagpaklaro kanimo ang escrow blessings. Atong isgutan kini. Naay escrow blessings sa panahon, in time, o ang ikaduha, in the eternal state. Dito na sa eternidad. The escrow blessings in time are to be parlayed in the eternal state. Bugtian ba? I think that's the right term. Parlayed will be bugtian kana sa Binisaya. Ang Diyos nga mahan, mao kini siya ang grantor. These blessings are deposited in time. Gideposito kini niini nga atong panahon with the Lord Jesus Christ as the depository. Now follow me very well. Now every time a believer is blessed, sa matag gayon nga ang usa ka magtotoo mapandalanginan, God is glorified. Mahimaya ang Diyos. To receive these blessings, the believer has to attain capacity to receive and enjoy them. Aron madawat nimo kining mao mga panalangin, ang magtotoo gikinahanglan niya ang pag-abot aron sa pagdawat ug pagpahimos niini. Ephesians 2:8 and 9, remember? We are saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest any man should boast. Now, ako kang pangutanon, why are we, or why are you still alive? Nganong buhi ka pa man? Well, ang tubag, nasayod ka na, I hope nasayod ka. Buhi ka pa, nagaginawa ka pa, napakay maayong pangisip, o ligon ka paglawas, paminaw, tungod kay ang Dios ana ay plano, una ay tuyo sa imong kinabuhi. Mao nang ipabuhi ka pa. Di ka makaingon nga buhi ka pa, kamay kang laki, bright ka, smart ka, daghang kag talento, daghang kag kwarta, daghang kag dolyar, o unsa pa nga daghan ka nagtitulo, dili. Buhi ka tungod kay ang Dios na plano ug nahituyo sa imong kinabuhi. You see, for every person, our point of contact is the justice of God. Ang dapit nga naa kay contact is the justice of God. Man can never do anything to earn salvation. Dili maka paningkamot ang taway sa mahimo nga maka mahilangit. Gawas lang sa pagilagi sa Dios. Now, kita nanginahanglan og tulo ka adjustments ngadto sa hustisya sa Dios. Ang una nini mao salvation adjustment to the justice of God. Kinahanglan ka magpaluwas pinagi sa imong pagdawat pagtuo kang Ginoong Kristo. Mao ka na pag-adjust nimo sa hustisya sa Dios. Ikaduha nini ang imo nang pagkumpisal. Sa panahon nga ikaw makasala, ikumpisal dayon ka na ngadto sa hustisya sa Dios. Gitawag ka na sa atong inunta murag acronym RATJOG. RATJOG, Rebound Adjustment, ang imong pagkumpisal. Ang ikatulo nga adjustment mao ang maturity adjustment to the justice of God. Ang imong pagkabot sa imong paghamtong ingon nga magtotoo, spirituhanong paghamtong, maturity adjustment to the justice of God. Now, at the point of salvation, ikaw nga magtotoo, sangkapan ka, gihatagan ka, duha ka portion, 2 portions, double portion, from God the Father, ang righteousness sa Dios, hingpit nga pagkamatarong, o ang hingpit nga pagkamatarong ni Ginoong Kristo.
Mo gitawag na to double portion. The God the Father's perfect righteousness and the Lord Jesus Christ perfect righteousness. So we now have the imputed righteousness with a particular goal. Ana ay tukma gyud nga katuyuan. God has a purpose for the life of every believer. Nasa tuyo. The imputed righteousness, perfect righteousness, becomes the target of God's blessings. Now, timan ini, gihantagan ka, gisuluban ka sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios, o ang Dios nga man dili na makatanaw kanimo nga anang ingno na to nga ikaw condemned or dili ka madawat sa Dios kay condemned ka apan karon nga gisuluban ka na sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Pagtanaw sa Dios nga mahimo ikaw namatarong na. Ug kanang imong hingpit nga pagmatarong nga sulob sa Dios diha kanimo mo na kanay target sa mga panalangin sa Dios. That's the target of God's blessings. The justice of God executes what the righteousness of God demands. Okay? Mao kanay prinsipyo. So ang Matthew 6:33 sulti, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. You see, all believers have God's perfect righteousness now, the target of God's blessings. So, tungod kay gihatagan, gisuluban naman ta sa Dios o hingpit ng pagkamatarong niya, we cannot pray for our blessings. Dili kita makaampo. Sama sa Panginoon Diyos, tagi ko niini, mo ka na, mo kadto. No, you cannot pray for your blessings. Ang paagi sa Diyos may tumanon ang iyang disenyo, ang iyang dibuho. Nagikinahanglan, kini atong sundon, nga gisuluban ka na singpit nga pagkamatarong sa Diyos, mo ka na iyang target. Nga kung kanang imong kalag, nagatubo na nakakabot na sa pagkahamtong espirituhanon, then, makakabot ka na sa capacity stage o ang Diyos mo panalangin na kanimo. So, kung balikon, we cannot pray for our blessings. Blessings only come, listen, blessings only come to a believer when that believer attains capacity to receive them. Ana, maura ka na'y panahon nga madawat na nimong panalangin kung ana ka na'y kapasidad sa binisaya na nakay katakos sa pagdawat niya na. So what's required for a believer is to stay persistently inside the power sphere. Kung sa kining power sphere, ang divine sphere, ang protocol plan of God. Therefore, kana igong pagsunod nimo sa mando sa Dios niya sa 2 Peter 3:18 nga nagaingon, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patuwoon lagi ta. Og timan-an usab nato kining tanan nga atong nadawat nga naipangitabo sa atong kinabuhi, it's all in the plan of God. God always has a reason sa matag higayon, sa matag sirkumstansya o pangitabo sa atong kinabuhi. Romans 8:28, nanondom ka, God works all things together for good. Kanang for good diha, kanang good diha, mao kaniyang plano. That is God's plan. The divine danosphere. Ang plano ana sa sud sa divine danosphere. Og timan-an usab nato, hinumduman nato ang 8 momentum tests. Now, alang gihapon kini kanimo magtotoo. The 8 momentum test, remember? Primero, testingan ang atong kalag, pinagi sa atong old signature. Kinaiyang makasasa, mo'y mo tintal, mo'y mo mo'y mo hatag og pagsuway. Mao kanang una. Ikaduha, mga tao.
Testingan ka sa mga tao. Ikatulo, unsa, ang imong panghuna-huna, your thought will be tested. Tinuod ba ka kini? Dili ba ka tinuod? Unya, mo ka na, testingan ka. Ikaupat, unsa man. Ang systems, ang sistema ng kalibutan na. Ni kinsamang sistema kining kalibutan na, ang Satanas. That will test you sa imong faith ngadto sa Dios. Ang ikalima unsa? Arrogance, ang pagka mapahitason mo andar ni atong pagka arrogante kay nature man sa tao. Mo na ikalima, ikaunom unsa? Hatred complex. Pagdumot, katsuko, kalagot, pagpanimahos, hatred complex. Tistingan ka, yan na. Ang ikapito, na mga katalagman, disaster, na tingali, na mamatay sa pamilya o simbako ba lang, o na di lagi madag simbako, apan mao kini mga disaster, na mga disgrasya, mga disaster, mo test, mo suway kanimo. Ang kinagrabihan nga test, niining 8 momentum test, mao kining ikawalo. Ikaw testingan na og pagka-unsa. Pagka-ana nimo, na imong kauswagan, asinso ka na, daghan ka nagsapi, daghan ka ng mga higala, daghan ka kanang kinaadman noon sa padihang diha kanimo. Prosperity test. Ug daghan sa mga magtotoo ang unsa nahagba gyud nini. Wa gyud sila makalampas. They failed. Dili ko exempted. Kitang tanan nga mga magtotoo. This is prosperity test. 8 momentum test. Atong timan-an usab ang prinsipyo. Only God can glorify God. Klaro? Only God can glorify God. Siya lamang ang makahimaya sa iyang kaugalingon. Mao nga kung ikaw magtotoo, nakakabot na sa imong pagkahamtong espirituhanon, gumikan sa imong pagkamalahutayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Your persistency and your perseverance to continue taking in Bible doctrine, metabolized it. Ikaw makakabot niya ng capacity stage wherein mo ka na ang maturity stage. Ang dapit nga din imo ng mahimaya ang Dios. Diha ang buot ipasabot niyang prinsipyo, only God can glorify God. Kay siya nag-glorify naman nimo, pinagi sa imong pagkabot niya ng maong dapit, then He is glorified. All these things have been from God. Grasya kini. Wa tay atua. Wa gyud atua. Grasya kining tanan sa Dios gipaagi kini. O pagkabot natong paghamtong, then God is glorified. He is going to pour the blessings that you deserve because you now have the capacity to enjoy them. God, again, I'll repeat, God can only be glorified when a believer reaches capacity for life. And that's when God pours His blessings to that believer. God is glorified when He blesses a believer. Na mahimaya ang Diyos sa iyang pagpanalangin sa usa ka magtotoo who has capacity to receive God's blessings. God has perfect standard in terms of blessing a believer. Hingpit ang iyang standard sa iyang pagpanalangin sa usa ka magtotoo. A believer does not glorify God through his human works, really, through his human talent or human energy. Never. Wala yun. Zero balance ta. You see, blessings only come to a person who has a relationship with God. Did you get that right? Kung ikaw kay relasyon sa Diyos,
Kumikan kay wani mo tuho, iwan mo dawatas Ginoong Kristo ang ingon nga imong manluwas. Wa kay relasyon sa Dios. Wa ko'y mahimo niya na. Anak na sa pulong sa Dios. Unsa gisulti sa ni Ginoong Kristo sa John 14:6. Klaro man na kayo. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Unsa man nimo angkon og relasyon sa Dios kung wa manggani ka, mudawat kang Ginoong Kristo. In other words, mo kanay requirement, prerequisite. Wa kay relasyon. So sorry to tell you, wa kay relasyon sa Dios kung gisalikwa nimo si Ginoong Kristo ingon nga imong manluluwas. And one more thing, blessings cannot be asked, cannot be prayed for. Dili nimo na mahangyo ang Dios. Dili nimo mahangyo ang Dios. Ginoo, hatagi ko niini mga panalangin that cannot be prayed, cannot be asked. God has His perfect standard in terms of blessing a believer. Blessings only come to a believer once he reaches capacity to receive them by way of attaining spiritual adulthood, maturity stage in the believer's spiritual life. By the way, and first of all, God has given every person an opportunity to be saved, which is the number one requirement to receive His blessings. You remember 2 Peter 3:9? Unsa gisulti sa 2 Peter 3:9? God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Buot sa Diyos nga ang tanan, maluwas. God has given every person an opportunity to be saved. You see, man cannot please and glorify God. Cannot. It is only God who can please and glorify Himself. The blessings that a believer receives from God is based on what and who God is, not on who and what man is. Blessings from God is a matter of grace from the justice of God. Grasya, gikan sa hustisya sa Diyos. God's blessings flows down the grace pipeline towards God's perfect righteousness imputed to you as a believer. Mao kana, mudahili ang panalangin diha sa hingpit nga pagmatarong nga gisulob sa Dios diha kanimo. Nawato kining ipadayon sa sunod nga higayon o dapit ka nga ikaw mo padayon sa follow up nining atong pagtuki nining doktrinaha nga nindot kayo alang kanimo magtotoo. Let us pray. The scripture declares God in this manner loved the world that He gave His only born Son, that anyone believing in Him may not perish, but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit here with your eyes closed, to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire. Becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently. And that is the decision to trust in Christ as your Savior. To believe that He died on the cross for your sins,
That's the only thing that you have to do to get eternal life. That's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, "Sirs, what must I do to be saved?" the answer came back, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. We thank you, Heavenly Father, for that so great salvation which you have freely provided for us through your uniquely born Son, the Lord Jesus Christ. Although we do not deserve your love, dili kami takos sa imong gugma tungod sa among pagkamakasasala o ang among way pagtagad, unfaithfulness to you. You have ever been faithful and always will be to your word. Paamguha kami, O Diyos. Make us always realize and be aware that you and your word are the only two immutables nga dili namo sab throughout the universe. And realizing that always, may we make these two immutables our priority in our present life, thus reaching our goal, which is spiritual maturity. Nagapasalamat kami kanimo, Amahan, for your wonderful protocol plan for each one of us, members of the royal family of God, which you have taught us in your word. A plan which is the best and the highest. Way makatupong, way makalabaw niini. We thank you for the fellowship, among pakigambitay, which we have shown for each other, the true doctrinal concept of Christian fellowship, which has developed within us as a result of doctrine resident in the soul. All these we ask in the name of our wonderful Lord Jesus Christ, our only Savior. Amen.